patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gibana-bana ang 60 kabalay ang naugdaw sa sunog sa Gutamco Agdao sa Davao City. Arson ang gitudlong hinungdan sa sunog. Ani ang detalye? Dakong kalayo ang mipukaw sa mga residente alas 2 kaganyang kadlawon sa Purok Santo Niño, Leon Garcia, Agdao District, Davao City. Sobra oras ang pagtinabangay sa kabomberohan aron mapalong ang kalayo. Pagkabuntag, ingun-ani na ang itsura sa lugar. Diindulan sa 60 ka mga panimalay ang gilamoy sa kalayo. Sa investigasyon sa otoridad, gituyo ang sunog na nagsugod sa usa ka boarding house. Ang gitudlong sospek mo si Roberto Manalong. Wala kuno siya sa iyang panimot diyang gisilaban niya ang iyang girentahang balay. Pag mata na ako, maglayan akong panimot. Unsa no? Unsa? Pag mata na ako ba, nagkuhan ko sa kuhan. Nakakuhan ko krudo. Yan anong kisunog mo nimo? Ba't gani nawala akong passing sa motok? Gikan sa kapait sa COVID-19 karon kapait na pud sa sunog ay lang sa gubangon. Gani ang mga presidente iyahay na lang og hipos sa mga nasunog nilang nga kabkangan aron pwede pa nilang mabaligya. Matud sa mga residente, doble soliran ang ilang giatubang karon. Ang pandemya sa COVID-19 ug ang nawala nilang mga panginabuhian. Napay COVID. Urot yun amo tanan, wagi nakuha bisag gamay. Sunog ituyo ra de. Tuyo ra ang pagkasunuga. Busa karon nangayo sila og tabang sama sa mga tulganan, food packs ug uban pa. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Surotse para sa One Mindanao. Mayor sa Pitogo, Zamboanga del Sur, giambush. Gibanhigan si Mayor James Yekyek sa wala pa mailing suspitsado sa Purok Paradise, Barangay Poblasyon, Miyerkules sa gabi. Swerteng wala maigo ang alkalde apan patay ang usa sa iyang duha ka civilian escort nga si Margarito Yangyang samtang samdan si Silverio Edyang. Base sa investigasyon sa kapulisan, gikan kuno mi-attend og birthday party si Mayor Yekyek dihang gipaarakan sila sa mga taong armado sa tag-as nga kalibre sa armas. Parain pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa insidente. Sa paghinumdum sa Roas Night Market bombing sa Davao City, usa ka misa ang gipahinungod sa mga biktima. Ani ang report. Gihinumdum kagahapon na ikaupat ka tuig sukad gibombahan ang Rojas Night Market. Pinangunahan ni Mayor Inday Sara Duterte, mitambong usab ang mga opisyal sa kapulisan, kasundaluhan o pipila ka mga banay sa biktima. Mismong si Archbishop Romulo Valles ang nag-officiate sa misa. Mihalad usab og mga bulak si Mayor Duterte sa memorial site uban sa mga kabanay sa namatay ug survivors sa pagpamomba. 17 ka tawo ang namatay,
ug 74 ang samdan sa pagbusikad niya itong September 2, 2016. Sa iyang mensahe, gipasabot sa mayor nga kinahanglan kitang magmabirantayon aron dili na masubli pa ang nahitabo. We have been hard in campaigning kanang ato ang culture of security diri sa Davao City, and isa sa components ana is being vigilant, and doon natay kampanya ana nga kapag may nakita dapat magsalita. Samtang sa subling pag-abli sa Roas Night Market karong September 12, istriktong ipatuman sa lokal nga kagamhanan ang mga health protocol aron malikay sa COVID-19 ang katawhan. Maabli nato siya nga dili siya mamahimong problem for our COVID-19 pandemic. So we will try to put all the security and health protocols nga kinahanglan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Labing unang kaso sa local transmission sa COVID-19 natala sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Atong Siron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, gilockdown dayon ang panimalay sa maong pasyente uban ang mga silingan niini ug ang City Hall nag-disinfect human nga ang anak sa pasyente nakasulod sa maong gambalay. Gikan sa Amerika ang 59 anyos nga babaeng pasyente nahuman niini ang iyahang mandatory 14 days quarantine sa City Isolation Unit ug dihang nagnegatibo sa rapid test gipapauli kini silang balay sa Amparo Village, Barangay Pedro S. Baculio o Bolo-Bolo sa El Salvador City. Miadto kini sa Iligan City ug sa iyang pagbalik sa syudad nakasinati kini og mild symptoms sa COVID-19. Dihang gipailawom sa swab test nagpositibo kini sa maong sakit. Nagkububo siya or after mga mga 1 week pagkapit, motor dito sa ospital. Dito na yun sa ospital, medyo nakitaan og symptoms nga kuan positive. Gipailawom sa focus containment zone ang balay sa pasyente uban ang unom ka mga pamilya nga silingan niini. Gidisinfect sab ang tibuok City Hall, human ang anak sa pasyente miadto sa City Social Welfare and Development Office ug sa City Mayor's Office aron mangayo og cash assistance alang sa na-admit nga inahan. O karon nag-isolate na ang whole family. Ang whole family ay iko na amo nang gilakdaw ni sa balay ug uban sa mga silingan. Amo nang kuan lugar yung focus sa containment namo dito. Amo nang lockdown ang pila ka balay na walay makalaba, walay makao. Samtang buot karon sa provincial government sa Misamis Oriental nga ipailawom sa General Community Quarantine ang tibuok probinsya sugod Septyembre 16 hangtod Oktubre 15. Kini human nga padayon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa probinsya. If given nga mag-grant ang request for GCQ, every 3 municipalities magbutang na og checkpoints para sigurado gyud nga mabantayan, mamonitor ang movement sa mga katawhan. Tek, base sa ulahing datos nga gipagula sa DOH Region 10, anaa na sa 180 ang cumulative cases sa probinsya sa Misamis Oriental. Sa 67 niini ang active kung asa kasamtangan silang nagapaayos sa mga isolation facilities nga gitagana sa probinsya. Busa padayon ang pahimangno karon sa otoridad nga tumanon ang minimum public health standard aron malikay sa maong sakit. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Chief sa Ministry of Health sa BARM nagpositibo sa COVID-19. Gianunsyo ni BARM Health Minister sa Frula Dipatuan sa iyang official page nga nagpositibo siya sa COVID-19, lakip sab ang iyang asawa. Kinibisan kuno sa precautionary measures nga ilang gipatuman dungan sa panghimangno nga mutuman gayud sa health protocols batok COVID-19. Miahwag sab kini og pag-ampo alang sa Bangsamoro Health Warriors. Hino na symptomatic siya apan anaa sa isolation area sa Amay Pakpak Medical Center. Samtang iyang asawa nakasinati og mild symptoms ug ginapatambalan na. Gihangyo sab niini ang ilang mga nakahimamat nga mag-quarantine. 29 katigulang sa Home for the Elderly sa Zamboanga City nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi nining report. 12 ang nadugang sa ihap sa COVID-19 cases sa Caraga Region. Siyam niini mga frontliner kung asa ang unom tungod sa local transmission ug tulo ang close contact sa nagpositibo na sa COVID-19. Samtang ang laing duha, returning overseas Filipinos o ROF ug usa ka healthcare worker nga close contact sab sa COVID-19 patient.
Ana-ana sa 549 ang confirmed COVID-19 cases sa Caraga Region. 367 ang recoveries ug napulo ang namatay. Sa Davao City, usa ka 6-month-old baby boy nga taga-barangay 23-C ang nalakip sa 11 ka taga Davao City nga nagpositibo sa COVID-19 ni adtong Martes. Samtang napulo ka taga Tomas Monteverde ang nakarecover na sa sakit ug ang labing bata, usa ka 3 anyos nga babae. Lakip sila sa 22 ka bagong nakarecover sa COVID-19 sa Davao City. Doon na 1,384 ka-confirmed COVID-19 cases ang Davao City, 1,081 ang nakarecover ug 55 ang namatay. Sa Zamboanga City, gikumpirma sa Department of Social Welfare and Development Region 9 nga 29 sa ilang giatiman sa Home for the Elderly sa Barangay Talon-Talon ang nagpositibo sa COVID-19. Gibalhin ang mga nagpositibo sa lahi nga lugar sa DSWD sulod sa Home for the Elderly. Silang tanan asymptomatic. Samtang bisan nagnegatibo sa swab test ang center chief ug mga staff, wala gihapon sila gipapauli sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Gisiguro sab sa DSWD nga sakto ang pagkaon, bitamina ug exercise sa mga pasyente. 46 ang kinatibok ang ihap sa mga ginaatiman sa Home for the Elderly. Sa Iligan City, hingpit nang gipatuman ang Executive Order No. 98 ni Mayor Celso Regencia alang sa pagpailaom sa syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine hangtod September 30. Ang curfew hours magsugod sa alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Giawhag ang tanan sa pagpundo sa balay. Tugutan lang mugawa sa mga essential workers ug alang sa emergency purposes. Ginadili sab ang mass gatherings. Dunay liquor ban ug kinahanglan ng mugamit og quarantine pass alang sa pagpalit og pagkaon, tambal ug ubang essential goods. Wala usay public transportation ug walay biyahe sa eroplano ug barko. Samtang 30 sa 36 ka bagong kaso sa COVID-19 sa syudad tungod sa local transmission. Upat ang ROF, usa ang locally stranded individual o LSI ug usa ang namatay. Ana-ana sa 373 total confirmed cases ang Iligan City, 137 ang nakarecover ug 11 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Search and retrieval operation sa nahugmak na tunnel sa Santo Tomas, Davao del Norte, palisuray gyapon. Kung ano atong saron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Real, tungod sa pag-ulan, mihumok ang yuta, hinungdan nga naglisod ang retrieval team. Samtang mga barangay officials sa barangay Kinamayan, posible kunong manubag tungod wala matud pa nila mabantayi ang pagkalot sa mong tunnel sa ilahang area. Tungod sa ulan, misamot kalisod ang ikaupat nga adlaw sa search and retrieval operation sa upat ka giingong treasure hunters nga natabunan sa nahugmak nga tunnel sa barangay Kinamayan, Santo Tomas, Davao del Norte. Tungod misamot og kahumok ang yuta, gipaspasan sa engineering team ang pagbutang og coconut timber aron mapugnan ang pagkulaps sa mga balay duol sa area. Dili man ipadayon tong excavation, kundi ma-strengthen ang excavation area kay para ma-salvage po ang ubang properties dool dito sa perimeter site sa tunnel o dili po makakos pa og kanang damages ba sa ubang lumulupyo dito sa Purok 1 Kinamayan. Gipulong na usab sa lokal nga panggamhanan ang pamilya sa upat ka treasure hunters o giingong nag-finance sa treasure hunting activity. Per day kuno ang bayad sa mga mikalot sa tunnel ug dunay sabot nga 60-40 nga bahin kung makuha na kuno ang treasure. Katong mga bata, they were paid 250 a day. Or kung dili man cash, in kind. Lakip sa gipaimbestigahan ang barangay officials tungod wala mabantayi nga duna day ay gakalot og tunnel sa ilahang area. This is form part also of our assumption ba na there is a neglect of duty on the part of these officials. Dapat adto sa barangay level, naan siya closely monitoring ato given the fact ba na during inspection, kabalo man dyan sila now, it is still open and then wala dyan siya pod na tabunan. Depensa sa kapitan, ikapila na nila gipatawag ang pamilyang Castañares nga maoy giingong nag-finance sa operasyon. Pero ang issue nga mga istorya na ma'am sa katong ipangutana sa complainant nga nag-repair og balay sa isa ka balay, ang pikas na pudang anong naikuan, nagbuhat og tiles, nya kadugayan, nagtingon nga kanang magbuhat og septic tank.
Yan kami ang mga barangay official, wala may kabalo kay namin diri sa COVID na concentrate. Sa karon padayon gihapon ang investigasyon o gipanganti sa otoridad nga duna gayoy manubag sa insidente. Real. Daghang salamat, John D. Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka pulis ang usa sa manadakpan sa anti-illegal drugs operation sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 11. Ani ang report. Gidakop si Police Staff Sergeant Badrudin Yusuf alias Tudong human sa gipahigayong bypass operation sa barangay Kidalapong, Malita, Davao Occidental. Nakuha gikan sa dinakpang pulis ang usa ka sachet sa gituwang Cebu nga nagkantidad og 4,500 pesos. Gikonsiderang high value target ang dinakpan tungod sa pagkapulis niini. Samtang sa Mako, Davao de Oro, arestado si Marlon Inas human sa gipatumang bypass operation sa Purok-Banga, barangay Pangi sa Mong Lungsod. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka sachet sa gituwang Cebu nga dunay street value nga 15,000 pesos. Ug sa Panabo City, Davao del Norte, arestado ang target nga sila si Zenilo Magalien alias Nuknok ug Jomari Olaveja. Kinsa nakuhaan og suspected Cebu nga nagkantidad og 9,000 pesos sa gimintinar niining drug den sa Purok Talong, barangay Gredo sa Mong Lungsod. Dakpansab ang mga parokyanong nailang sila si Dexter John Torres, Elmer Banosong, Rowie Laxi ug Sheila May Olaveja. Dugang droga nga nagkantidad og 270,000 pesos ang nakumpiska sa PDEA. Magatubag og kasong paglapas sa Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Kamatikdan ang kamingaw sa kadalanan sa Kabakan, Cotabato human sa pagpamusil patay sa siyam ka mga individual ni adtong Sabado. Daw ghost town ug wala kay tao sa kalsada sa Kabakan. Matud sa ubang residente, nagpundo daw sila sa ilang balay kay hadlo kuno sila nga mogawas human sa pagpamusil. Samtang gisugyot ni Mayor Herlo Guzman nga temporaryong tangtangon sa katungdanan ang hepe sa Kabakan PNP alang sa himong investigasyon nga pangunahan sa NBI ug CIDG. Giuyunan sa mga Cagayanon ang mga kabaguhan gipatuman atol sa pag-resume sa voters registration sa syudad. Anang report ni Cyril Chavez. Abli ang Comelec Cagayan de Oro matag Martes hantod Sabado alas 8 sa buntag hantod alas 5 sa hapon. Apan adunay cut-off time matag alas 3. Kini aron masiguro nga dili magtapok ang mga tawo ug basin dili maobserbahan ang physical distancing. Tungod sa hulga sa COVID-19, ang kaniadto na nilinyahay aron marehistro sa Comelec aduna ni mga kausaban aron mapatuman ang minimum public health standard. Usa na niini ang pagpatuman sa no face mask, no face shield, no entry policy, pagsuta sa mga temperatura sa mga buot magparehistro ug ang pag-sanitize sa ilahang mga kamot. Aduna sa mga bangko nga nakamontar kung asa molingkod ang mga aplikante aron mapatuman ang physical distancing. Aduna sa mga plastic acetate nga nagsilbing divider sa matag linya. Awag sab sa Comelec nga usa moadto sa ilang opisina. Bisitahon usa ang ilahang website ug i-download ang mga forms nga i-fill out. Hinoon ang mga walay access sa internet adunay form sa ilahang buhatan nga nakaandam. Ang mga kabag-uhan sa pulisya giuyunan sa mga Cagayanon. Okay naman sir. Kuan man nila nasunod man tanan ang mga protocols. Okay raman, at least safe raman pod siya. Safe raman ako na feel. Nya dili kayo dumog ang tao. Ang registration mulungtad hangtod September 30, 2021 apan awhag sa Comelec nga magparehistro na og sayo ug dili na paabuton pa ang deadline. Kung maanhin mo sa buhatan, limitado lang gyud ang atong ma-accommodate kay tungod sa social distancing ug sa health protocols. Unya ang atong buhatan medyo init gyud. So atong nabantayan nga sa udto-udto na nga init na gyud na mingaw na gyud siya. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Makasinati og kutob na pulo ka oras nga walay aga sa tubig ang pipila ka mga konsumante sa Davao City Water District. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa gipagulang Notice of Water Service Interruption sa DCWD, maapektuhan ang 21 ka subdivision ubos sa Kabantian Water Supply System.
Walay aga sa tubig sulod sa 10 ka oras o sugod sa alas 8 sa gabi sa September 4 kutob sa alas 6 sa buntag sa Setyembre 5. Sumala pa nga bunga kini sa proyektong ginahimo sa DCWD sa mong area. Ang listahan sa maapektadong subdivision makita sa TV screen. Samtang maapektuhan usab ang laing pang parte sa ginaserbisyohan sa Kabantian Water Supply System sa ipahigayng water interruption. Sulod sa 10 ka oras sab sugod sa alas 8 sa gabi sa September 5, kutob sa alas 6 sa buntag sa September 6. 11 ka area ang maapektuhan ug kini ang makita sa TV screen. Parte ni siya sa atuang district metered area na project dara sa atuang Kabantian Water Supply System. Ang maong proyekto isa sa strategiya ni DCWD kung asa atong pakunhuro no ang katong ginatawag na non-revenue water. Ang non-revenue water manggod mo ni siya katong mausik na tubig na dili makaabot sa atuang mga customer. In principle, kung atuang ma-reduce no ang non-revenue water, pwede ni siya nga silbi nga dungag na supply na mahatag sa ato ang mga customers. Samtang 7 ka oras usab nga makasinatigway aga sa tubig ang mga konsumante sa DCWD sa Riverview Subdivision karong September 4. Magsugod kini sa alas 9 sa buntag kutob sa alas 4 sa hapon alang sa pagbutang og tubo sa maong area. Pahimangno sa DCWD sa mga maapektuhan nga magpundo og tubig. Alang sa dugang impormasyon susihang FB page sa DCWD. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Tag-iya og kananan sa usa ka barangay sa Upol, Misamis Oriental ang kakuhaan og inspirasyon human nga nagpabiling lig-on taliwala sa pandemya. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dinhi sa barangay Malanang sa Upol, Misamis Oriental, nahimutang ang karinderya sa pamilyang Vaminta. Simple lang kini apan ginadayo gayod ilabi na sa mga kabarangay tungod sa lamian nga mga putahe. Sa presyo nga 40 pesos hangtod 60 pesos, doon na kanay mga lamian nga mga putahe nga lutong bahay. Sumala sa tag-iya ni ini nga napulo ka tuig na silang nagaserbisyo sa mga residente sa Upol. Apan ni adtong nagsugod ang pandemya, dako gayud kuno kini og epekto kanila. Dako gig tabang ang karinderya kay gawas sa kanang malibre na ka bisag unsa ka lisod ang tao mapalit magigsudan mukaon man gid. So dako gyapon kay impact ang kananan. So dako kay tabang gid. Usa si Kagawad Amiel Abendan sa mga suking customer sa mong kananan ug sigon pa niya nga matag adlaw gayud siya mopalit dinhi. Mostly sa iyang mga linutuan is lami gid siya. May rason nga balik-balik ka? Oo, may rason nga magbalik-balik og order sa iya ug palit. Kining si Alfred Yamot matagbaw gayod sa mga pagkaon sa mong kananan. Kasi balik-balik dire kay mangay mo ko sa timpla pagkahuman kinumiya gi kay ba. Oh, patsada sad nang kuan kompleto. Wala kailangan pangitaan pala. Mapasalamaton ang pamilyang Vaminta sa suportang ginahatag kanila sa ilang mga kabarangay. Panghinaot nila karon nga mahuman na ang pandemya. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulo ka mga kanding patay human giatake kuno og mga aswang. Anang detalye? Mauna lang yun nabilin. Iso. Oh, lantawa, walay tinai. Napikas ang lawas, nilugwa ang mga tinai, ug daghang samad pinaakan. Mao kini ang giaguman sa tulo ka mga alagang kanding ni Wilfredo Quindo sa Purok Nawasa, Barangay Napulan, Pagadian City. Gikan kuno si Wilfredo silang umahan, diyang iyang naabtan nga ginaatake ang 9 ka mga kanding sa 5 ka mga dagko kayong iro. Iya kuno kining gibugaw, apan samot daw kining nangisog nga mitutok kaniya. Sa kahadlok nga mapaakan, iyang gipang bato ang mga mananap ug didto lang kini nanagan. Dagko kayong iro nga sukad-sukad kato pa nako pagkakita nga ang mga kanding nako nga 9 ka buok gitigway nako di ang 5 gipangkuaan nila og tinai. Ato nga di gyud katuo murag iro murag unsa ba kato. Tungod sinayaguman sa mga kanding, dili mawala silang pagdudang basig wakwak o aswang ang miatake sa mga alaga. Kon kay bag klase gid ba dili ingon nga pareha ni mga iro diri bitaw namo nga dili man ingon ato mga dagwaya. Mura makaingon tag unsa man ni wakwak o unsa ba ka ni.
First time dyan ako kita po daw nato kay og iro jud nga for example irumbuang dili mo po siguro makabuhat og ingon ato. Apan sumala sa purok leader sa lugar, iro ra kuno ang miatake sa mga kanding base ra usab sa nakita sa tag-iya nini. Sa bilip na ko is talagang hayop yun, sir. Hayop kasi nakita man gyud mismo ang tigiya sa kanding nga na biktima katong namatay nga iro man gyud. Kung tinuod man gani kini ato ang palawman kay basin og dili na kanding ang ilahang biktimahon og tao na. Og sa ato ang nasayran upat ka kanding sama sa picture o sa mga hulagway walay mahait nga hinagiban nga gigamit. Ako, Sete Ocampo, para sa One Mindanao. Kapin 26 milyon katao na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 228,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug halos 7,000 niini taga Mindanao. Miabot sa kapin 26,037,000 katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 17,295,000 ang recoveries ug 863,128 ang namatay. Sa Pilipinas, misaka na sa 228,403 ang nagkasakit og COVID-19. Doon na say 159,475 nga naka-recover ug 3,688 ang namatay. Ug sa Mindanao, 6,915 ang nataptan og COVID-19, 4,584 ang recoveries ug 178 ang namatay. Paymangno si Davao City Mayor Sara Duterte sa mga vulnerable sector na dili mo kumpiyansa karong makapahigayon na og aktibidad taliwala sa pandemya. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa hinay-hinay nga pagluag sa quarantine restrictions taliwala sa pandemya, adunay uban nga kumpiyansa ra usab nga motambong og mga aktibidad nga daw wala nay gisagubang nga pandemya sa COVID-19. Subling nagpahimangno si Mayor Inday Sara Duterte ilabi na sa vulnerable sector sama sa mga below 21 years old, above 60 years old, buntis ug uban pa nga magpundo lang sa balay. Bisan pa magisugta na sa IATF may allowed na, yes, pwede na mag religious ceremonies. It is best nga ang ato ang vulnerable sector, ato ang below 21 ug ato ang mga above 60 magpabilin gihapon dinha sa sulod sa ato ang mga panimalay. Ang subling pagpahinumdom mitumaw human sa interview sa usa ka tiguang nga nagpositibo sa COVID-19 nga gikan mitambong og religious gathering. Sumala sa mayor nga ang pag-ampo sa Ginoo wala maglimita sa sulod sa simbahan. Ang ato ang Ginoo wala man nagpuyo dinha sa sulod sa simbahan. Remember na ang ato ang Ginoo is everywhere. It's everywhere. Yes, so we can actually pray anytime and everywhere. Gilauman sa mayor ang kooperasyon sa katauhan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kasundaluhan sa 4th Infantry Division sa Philippine Army mihatag og hinabang ngadto sa mga kabataan nga naglisod sa pandemya. Subay sa ikanapulong anibersaryo sa 4th Cavalry Karangalan Company Armor Division sa 4th ID, naghatag sila uban ang mga private partners sa mga hygiene kits, school supplies, tambal, tsinelas ug mga pagkaon ngadto sa mga kabataan sa orphanage sa Barangay Lumbia. Nanghatag sab sila og tulo ka sanitation sinks ngadto sa Kugman National High School, San Simon Elementary School ug GL Reyes Anhawon Elementary School. Magamit kini sa mga magtutudlo ug sa tungaan alang sa ilang health measure programs. Mga kapuso, way puas ang among pagkatulog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadaing reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tech Ocampo, buong puso para sa Pilipino.